Wow! Tinulang ang luha mga kabanat. Init pa kaing sabaw ko. Lord, salamat sa food. Yan, sige ulat mga bay. Aso-aso ang sabaw mga bay, oh. Banat na mga bay. Aso-aso mga bay, oh. Yummy. Wow. Gusto ko ang luha mga bay. Wow. Tambok. Lami sa boning preskong isda eh. Tamis. Kaunta mga bay. Salamat sa mga bagong follower na ko diha o sa mga karaan nga follower. Salamat sa inyong suporta mga idol. Sa pag-like, pag-comment, ug pag-share sa ako ang mga video. Kaon ta. Wow. Sabaw pa lang ulam na. Pagka the best.
Salamat sa pagtanaw mga idol.